Han! Pagdali na din ha, oy, kay malate na ta sa atong atinan nga misa. Uy, Han, ikaw mo na atin sa misa, Han. Kina ko importanteng lakaw. Ha? Eh, di ba ni saad man ka nga? Kitang duha man ni baron? Mas importante ako lakaw dahil kay sus. Pila ka libo ang mawa nato og dili ko kaabot sa oras ani ang kliyente. Eh, kadi kita naman na Han, usara ka oras. Kipaw ka. Buo na ni ako chance mo gabi. Oh, hindi mo matang maning chair ani. Oh, sige, sige, basta ihatod ko. Oh, di. Pag-taxi na lang. Sige. Bye-bye. Bye. Balot! Balot! Boss, dali Boss! boss. Wah, boss, 18 na, boss. Alikos ako kita, boss. 18 lang, boss. Balik na, boss. Dito to alikos, boss. Tama, boss. May gahi-gahi kami ba? May nangapulutan, masoy. Ah, Teo. sige. Ano na lang, boss? Ano? Ay, pirang buwak. Ah, di mo ko danghag, boss. Sila'y mabuak. Pila, boss, pila. Ah, may 5, boss. O, Eh, boss. Pinag-sweldo na ako, pagkwarta. Ah, sige. Long life! Balot! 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 Pwede Balot! Balot mo, ate! Daan yun lagi, ikaw yun lagi na! Sa pagtuunin mo na ko! Ako sliminoy! Mandadakdakan sa kahoy! Oo, murag... Musta naman karoon Namin yun, naka? Alawis kayo na, nagrasahan tawag na kumukan na. Mga yun, ya. Asa man nagskila? Laki, ang anak na kong laki, eskwela pa niya, ang akong anak babae, na sa airport. Asa may trabaho niya doon, stewardess? Dili, ninda niya po balot. Di ka makiri gani? Kuya Dip, di ka ginakro sa deal. Mukha ko masaya pagkuha ni mo. Di ba? Sinto City ka mo kami pasa. Ikaw mo ginakuha sa deal? Mao na ka. Atong marketing strategies ba? Makasugod na ganyan taong tabi. Para nag-merputize ang atong kliyente. Di ako bilib ni mo. Ha? Congrats ka. Bagay ni mo eh. Ako ganun ko na. Swerte ganun pa na. Guys! Oh, Oh! Kiba mo kisah niya po? Tara! saan? Dali, dali! Uy, Uy! Uradit! musta? Sus! Musta ran? Akong di ka na dali, kay Oh. kabalong ko mga ulay mong balot. Oh! So, akong itas. Ano sila? Ayan! Uradit! Oh. Musta ran? Oh! Musta rin? Uray ka po ka! Orgapon, ninda niya po balot. Ha? Oo, bilang ko. Dugan! Baka school na ba? Mura nga po. Tubo. Ya, pasalamat din ko ni mo trick nga. Yung gipak yung kong balot trick. Uy, bili mo anak. Uy, puhunay ba? Oh! Bunyag sa akong anak. Mm. Maya, Ran, ya. Paano mo? Kamu niya akong paguguson sa akong anak. Oh! Magkumpare na tani! Oh, sa may istorya gini. Anak ina pa daw. Si Ranis eh. Oh! Pwede mo sabihin mo ninong, di ba? Pwede, pero ay kalain na na. Pero ang kanigong ninong ko, hindi kaduwa nga ginikanan. Oo, Pero sa nalita, awa na tang mga ginikanan ay murag kaduwa sa usan sa niya mo. Ito. Daw niya, sige ay kalain na daw, sige malain ka. Oh. Pero, ibigano niya mo karon. Okay, salamat kayo sa inyong pag-imbitar. Ay kalain. Dave. Ano balot mo? Oo. Parang yung tagay ito. Susubal ba o? Ba, puro na itin. Oh, kan na. Dapat ito yun ulit. Puro na itin ako balot. Teka rin. Init pa kayo? Ay, dito man eh. Oo. Sana ba ka? Init yung gayo yun. Ha? Init yung gayo. Hindi. Ha? Init eh. Tane. Oh. Sus. Ay, dali. Kamu na ni. Kapila ka ron. Siguro mo ko balagyan mo. Wala pool na makina po na. Oo, sa no. Pero si Pas ka lang. Ay, di mo ma. Di sa gabi Ako ni kuling ato ni atos balay. Ah, okay. Makasukan niya kong misis niya. Ah, Ibaw na siya. Kaya, di lang sa kayo kung magdugay kay akong pamilya nga to nagpaabot. Oh, Henrik. Ha? Sakay. Sa bunyag ha? Daghang kayo salamat. Sa bunyag ha? Dave, Ay kalimot. daghang kayo salamat. Ah, bunyag po na. Kita-kita na to. Sige. Tapo ka punta. Salamat kayo nga.
Mas may Sige, alis ako. Mas may kidagan. Giran, tingnan na. Sige, Ay, salamat. pagdanan, nakangga ka. Sige. Sige, salamat. Giran. Ingat sila sa'yo. Wow! Kanindot sa mga regalo, pero kinsa kaning gamay nga regalo, no? Ay, From Ranix? ay Karanix ni. Unya na yan. Diyan na sana. Diyan na. Unya na to ba sinyawi ko sa Ato ning kanya? unahon ni kang Patrick Senior Vice President sa among kompanya. Sige. Unsa? Open daw, i-open daw. Unsa ni iya? Oops! Tanawa. Hala, wow, Han! Kanindot! Favorite color ni Nako! Ano yung favorite ko rin, di ba? Oh, mau yun yung akong ganahan. Sige, ato rin sa nang tanawan. Ngayon kay si Baby Annie. Kang boss sa... Kana, Kang akin boss sana. tanawan. Akin sana Kang regalo. boss ni, kang mayor ni, tanawa ko sa iyang regalohan. Hala, Juan! Mana kung gustong palito na to sa mall. Yan yung Mao ba? anak ka nga. Unya na lang kay mahal ra kayo. Mao ba? Oh my gosh, Mao ba? Uy, pasalamati jud si ko anay. Mong boss ana Oo, ah. sige. Ug Ako si naman. kani, si Patrick, boss Sige, Patrick. Ano ka nandun? My gosh, excited na ko. Excited na ko. Juan. Ano, nihilak mo ng batahan? Sige. Ay, kung Tunsa na ako ha. Tunsa na ako sa dudong. Wa gid ko masayop da sa pagpili sa mga kanang sini mukugo sa akong anak da. Han! Han? Nanglagom si baby! Han! Ano pa na si baby, Han? Baby! Good morning, Doc. Sir, good morning. Lingkod. Mapawag mo, Doc. Sa di problema, Doc. Sir. Dahil lang ako magpaligoy-ligoy, no? Doon ay problema sa inyong anak. Ha? Ano naman, Doc? Sabi, problema sa bata nga. Himsog man ang akong bata. Sir, unahin eh. Kung man sa mabutuin akong eksaminasyon sa bata, I found out na doon ay cancer sa kasing-kasing ang inyong anak. Sir, huwag na yung magalingan. Oo, sabay. Imo na ko ng kanong cancer ba, Doc? Nga. Himsog mo ginong bata, Doc. Doc, sabay. Imo matabang ko na, Doc. Paniguha ko, Doc, kung gusto, panulis ko, panulis ko, or ilimos ko, gano'n lang mga ginamong ko, napakita, Doc. Sir, tama lang. Ay kabalakad. Ikutob sa kong mahimo. Utabang ko. Pinanglan. Manayandam ka. Kita kong katidad ang iyong operasyon. Kung as soon as possible, pinanglan na yung transplant. Pagkita, Doc, dili siya mo pinanalitagdan sa iyang kinabuhay. 5 months. Ito sa mga nangakap ako, way padulngan kinabuhi ko. Uy, yung akong Billy Jacob. Sana ka ba eh? Talagastos ko sa property yung ipalit ito, 17 million ko eh. Wala dyan ko eh, kwarta pang lain. Huwag ka na, bisag. Mamay naman. Nakakoy ko na bilinder eh, para shopping sa kasawa. Pero, hirap. Pre, ito na pre, okay na nanin ko?
Sige dahil, shopping mo muna sa usawa. Sige, pre. Salamat, pre. Ha? Hindi ka magdugay, pre. Eh, maglakaw mo sa usawa. Ha? Amping, pre. Sige, pre. Oh, ano? Ano tabo eh? Ha? Sumo ba na yun? Di ba na-close na ang deal, na? So di ba na ng project? Ah! Sus! Sige, sige! Sir. Umay na ka! Mamaya ako. Tabang, sir. Tabang? Kibaw ba ko sa itabo sa karon atong project? Ha? Kibaw ba ka? Kamo ko yung emergency, sir. Akong bata, sir. Ang sign na yung contract, alas 9 sa buntag, wa ko no ka maabot. Emergency mo, sir. Ang bata ba? Wa ko labot ang anak mo. Business is the business. Maluoy na ka, sir. Akong bata, sir ba? Na hospital. Sorry, Nib. Mas naluoy ko sa kong kumpanya. You are fired! Bandot! Bandot! Bandot pa niya! Bandot! Bandot! Uy! Ay! Anong? Musa? Malagiran, suri-suri ko kay ngita sa kog kuan ba, hinabang ba. Wato kog ospital ron. Ang mao ba? Luya bitaw sa. Sayod ko sa panghitabo nga sa sitwasyon niyo karon. Pero sige lang, kanang dakoy gamay nga hinabang kanang kinasing-kasing niya kung paghinabang dakan nimo. Sure ka ron? Kanang kuan ha. Sige lang kanang. Nadako kay ning tabang ron. Daghan kay salamat ron. Oh sige. Ang Ginoo ra gyud na sayon na to na. Ampo lang kita pirmi. Ha, kay tabangan po ta mo nga. Yampo po na ko sa Ginoo nga maluwas ang imong anak. Ha? Sige, sige, sige. Salamat Balot! ron. Dako kay ning tabang ron. Ah, sige, sige. Sige, babay. Amping, amping. Balot! Balot! Jigsan daw? Wala eh. Kumranix mali nga. Ikaw. Ako kumatuloy. Ako ba lang untak kayo makasasala? Sa mga sala nga nabuhat ko, sa marang gibaliwala ko, ug ako misalikway gumamo o akong Ginoo.
nagpasalamat sa Ginoo tungkol kay successful ang operation. Okay. Okay na natang pasalamat sa donor. Kay dito mo niya. Dili matagan ulit kinabuhis BBJ ko. Kinsa, Dok? Kinsa man. Usa ka balot vendor na disgrasya taon, hindi masitan ran. O to sinanugkon siya, so pasang kapsis kinabuhi nga i-donate. Ang iyang organ na to sa inyong bata. Diyos ko. Kalagoy ni Randran. Unya, doon na pagkikuha na yung good news na ninyo. Wala na may bayaranan. Ayan ko na hospital day. So, kaya puli-pili ka. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Pero, kinsa'y nagbayad, Dok? Kato kaya pong balot vendor. Samtang nag-operasyon ko, giliyok siya mga anak ng insurance niya. Actually, dili stricto ang insurance company. Oto nga na-transfer sa iyangan BBJ ko. Oto nga, wala may beranan. Praise the Lord, ang itong pasalamat sa Ginoo. Diyos ko, salamat. Salamat kayo. Wala ko magtuo. Isa pa tong tao nga ako. Pero wala. Ay na yung mag-uwa kasi ang tawag sa ako kayo. Ikaw lang ako. Akong paniguhaon nga. Katabang ko sa imong miyembro sa pamilya. Pasalamaton ko nimo. Ran, naganti salamat sa iyong gibukat, ha? Mawa makadiris kalibutan. Bababilin kang buhi sa tagsa-tagsa na mo ang kasing-kasing. Tungod kay panti naman ni Baby Jacob. Tuluan ako ang akong anak. Nabuda ko. Parehas kaputli sa ikong kasing-kasing. Di ka na mo makaligtan, Ran. Nagkadi, salamat. Salamat, Ran. BTB, Cebu, break it down.